Bay, kumusta man mo yung tawon? Naot nga naa ka mo sa maayong kahimtang, no? Mamaayong pagpanginabuhi ka natong tanan. Medyo okay na ko. Dili pa okay pero okay na lang. Kamas gihapon, bisag galain pa ang paminaw. Pero nakahimo na ko og pamahaw nila, nahuman ako og himo. Wa man napantay ni akong kilay. Sige na lang. Ang sani pag human ako himo sa ilang pamahaw nga pizza, katong pan o katong sweet kuan nga lingin nga masay tawag ana ay basta ako lang i-post unya dapit. And nahuman akong himo, naluya ko then pagsakan ako sa taas, pag-serve na ko sa ila, then himo sab ko og pares nila nga chay karak lang tawag din he. By Elvic Espia. Hello diha sa Ulong Dako. Hindi, ipawara-wara mi, taga Ulong Dako sa Duminghag. Suki sa akong tatay ug tupi si Lando imong brad. Hello, daghang salamat. Hello diha sa Ulong Dako, diha sa Duminghag. Natay, believe dyan ni akong utol kay maay gini siya mga lot gini. Akong utol, hello tol, Lando. Naot nga okay ra ka diha tol, and naot nga makasabot gyapon ka sa ako ang kahimtang. Basta bahala nang kitos antol ning uli na ko pohon. Moto and hello ninyo tanan diha. Asa na ta nang pagsakan ako sa taas, pag-serve na ko sa akong gihimo nga mga pan, mga pizza, mga unsa pa diha, mga lalang mananap. Pagsakan ako, pag-ingon sa doktora man nilang anak dire kay mapoy pag-abot ginihang buntag. So daan na siya ni tawag gahapon nga magpahimo siya sa kuwag unsa diha kay gimingaw di siya sa kuniluto. So ganiha pwede niyang lipaya gipukaw na ko mga alas 11 na to sa kaning kuan buntag. Ako siyang gipukaw kay luto na lagi ang pizza. Natuwag man siya kay unsa silang orasan na naabot alas 7 na kapin. So akong gipukaw kun ana imong request diri na paspasan nakabangon din hala iya ding gibidyohan niya ding kuan gipicturean ng mga akong mga pangluto niya. Pwede niyang pasalamat sa nako, pagpasalamat niya sa kuha murag unsa ni murag naabtik ko. Murag naabtik ko kalit ba, di ako nang hagpat ko aning mga kuan bay unsa ni bay ating ambil naapil mo kadto sa screenshot no. Ambot og unsa ni mo ni si Elvic Espia. Basing amahan ba nimo or unsa ba igsuon. Wala man. Hello kay Antonieto Garbo. Moto bay Mirian Palmero. Diya sa Cagayan de Oro City. Moto pag sakan ako kaniha murag na abtik murag na yung kalit bitaw og kanang unsa ni sa kuha murag ni kunsad nga espiritu ba murag na abtik ko. Din karon na abtik na ko din. Moto daghan ako medyo daghan ako nahimo. Nagpaabot pa ko sa akong gilat-an nga kuan nga karniro kay mas buslahaman ang request. Dayon ato. Nagti ko and na-arrange na ko na tanang mga utanon na ilang na malingki man akong tatay gahapon na siya usa kay pag dayong lakaw na mo pag-abot niya na malingki. So kung igagaw mo naghakot sa mga pinalit gitabangan nagway po ni tatay kina may duha ka tangking gas. Duha ka tangking gas ora. Ana nara di pero naka-close na na magdi pa na delikado. And hasta ang mga utanon nara gibutang sa lamisa gibiyaan na ko bihi kay luya palagi ko nya lipong po sa biyahe. So karon pa na ako na-arrange sa mga pinalit yan ingon mo po sa tatay kinanhi man siya gabi diri iya magisubay. Subay niya diri ako tato i-arrange gabi na hinayon lang tanak ko ba nya ingon man siya nga ugma na lang nami re biyahe sa ano trabaho mo diha lakaw na saka na dito pahuway na ganyan ni sayo ko mata alas 7 kay kuan na din ay mga daghang ipaluto ning mungaan. So piti na kong pagpangaliya gabi nga unta na makusgan ako karong adlaw ba kay daghan bitaw kay ipaluto. So salamat sa Dios kay medyo murag nabaskog ni jud ko bay. FJ Puji. Hay inday lingaw jud kaayo imong live video. Daghan tag mabalaan kay edad lang daita 1984 pud ko. Hello bay FJ Puji. Na pareha sa kitag edad ani bay. Tigulang lang mga edad bay pero paniti lang bay.
Di ba murag kining ulo sibuyas. Sibuyas dahon akong ipanghagpatan kay una nga laya na. Kay dugay-dugay na po diri sa rep. Kay nang-arrange ko sa rep ako kung ipanguha ang mga daan ng mga tanon. Then mo to. Asan man tadapit? Daghang salamat min tanan ha. Ako lang i-share sa inyo ha kung sa niya mga kaagi na ko. Ay ako diri na napadpad sa Kuwait no. Medyo mbuko na itong video. Share lang ko ninyo gamay. Atong mga adlaw nangabo mi. Nangabo mi sa ako. Wa kong tulo ka kuan bandi. Kay ilang amahan ato murag napamantoy kuan ato. Trabaho ng lugit pa kay dito maming gapuyo sa kuan. Tagalanaw man gud siya na Lanao del Norte diha sa Tubod. Taga Tubod man ni akong kuan amahan sa akong mga bandi. And diha sa sa Patudan. Hello ninyo diha tanan sa Patudan. Sila di ko kalaag tong pag-uli na ko kay. Wa di ko plano pud mulaag kay gusto nga makita bitaw ang among kuan mong balay bitaw nga ako ang gipatukod nga tulo na ka tuig haligi gyapon. Di ko gusto ma-stress kay uli pat ka tuig ay ako nakauli. Nya ma-stress ko uli so ako'y plano nga mo anha diha. Mo to nga dito na lang ko sa kong ginikanan kay dito ana dito ko mga anak ko magkuha. So daghang mga kuano daghang mga istorya ay na nahitabo nga nakuha ako mga bandi. And siguro mabot ang panahon ako lang i-share ninyo. Dili lang sa karon kay medyo luya-luya pa ko. And ito nangabo mi ato kini akong kinamangurang gamatiting gusto man pud mo apil-apil og kabo bisag gamating pa kay siya nga pasanon ginako siya kanunay maog kaning manuroy kog baligya kay nuroy man ko dito bay sa unsa la akong panglutuon maha baron biko baron unsa ni mga kuan mga syakoy baron na mangga baron mga unsa ni bisag unsa na lang akong isuroy mga bay dayon himo ba ko mga fishball mga quick baron mga ana ba bisag unsa na lang akong ipang suroy dayon pasan ako na akong kinamanghuran nga anak na kinamanghuran rin na ang sakay gina kanunay kung abaga nga magkuan me unsa ni magsuroy me dali ra kay maruto akong baligya kay maluoy man ang mga tao. Guwapa kay ko manuroy. Na i-blast on diri. Pero ako atong gi-blast on ato, lipstick ra. Lipstick pula kay ngabil. Pula kay ngabil manuroy ba? Pero dali mahalin ang kuan tigya. Nindot man pud nga limpyo bitaw bugatanan. Moto nangabo mi. Puso kay medyo layo man ang balay puso bay. Ang akong duha ka laki nga mga bahandi nako bitbit sila og galon, tagsa sila galon. Ang galon dito sa kuan so galon tuba. Nang gamay lang ba? Pila ka litro soda na murag 5 man dagay ka litro. Dayon mo to. Dayon ang akong gamating pud nga babaye, bitbit bisag pitsil iya ha. Then ako baldi ako duha ka baldi kay mga bu mamidaan kay ang ambalay medyo layo man sa puso nya ikaligo man to nako nila ining mabuntag sayo ang uban na to kung initon kung isagoy sa ilang kaligo nya ang ambalay ato kay ang among sahog kawayan dito na ko sila liguon sa sahog nga kawayan dito sa taas maglagapak lagi ang tubig sa silong. Kay ito na ko sila liguon kay di na ako liguon sa gawas kay bugnaw lagi mahanginan panutan ng mga bata pero dito na lang sa among kung ahamin ang higda dito ra tumoy dapit na ko sila pangliguon diretso ilis na dayon mamahaw mo to natagbuan na mo ang usa ka konsihal sa Patudan nga si Nanay Tansyang sinakaila ng ilado man as Nanay Tansyang dia Constancia Espina ang iyang tinuod nga ngalan ni Dunay. Salamat mo na isa ka sa instrumento nga gihatag sa kita saan nganong naabot ko aning unsa ni naabot ko aning nga unsa ni nasod
wa jud ko'y plano nga ma-abroad, as in wala ko'y plano. Murag kontento na ako sa mga kinabuhi ba nga. Nga bisan gamay ra kay kita na nakuan ra namo ba unsa ni na budget ra bitaw. Bisag nagkalisod og maayo. Na budget ra gihapon. Nga wa gid ko na abroad. Then mo to pag ingon sa ni Nanay Tansyang sa ako ng konsehal diha sa Patudan. Ingon siya sa kuha nga tata man ko. Isa ikaw ba kanang naka-college man kano ana siya sa kuha. Ko unay hapit na gid na human unta pagka maestra nako kausa na lang ka tuig. Unya utukan pa jud kata. Kay maayo no kung mo-apply ka sa munisipyo. Kay dito man ko gikan karon doon na may nag-hiring para para abroad. Kanang dawat yung kay kata kay kugihan kay ka nya utukan kay ka ato mura kog nakuan ba bay ami sa Australias Dalida. Hello, hindi ka malingaw ko si mga video paki-set out ko sa akong pamilya sa Kabadbaran, Agusan del Norte, sa Australia's family og sa mga taga Sugod, Leyte na ako diri nagpuyo. God bless Inday, dahan salamat bay ami sa Australia's Dalida. Karon pag ako nakita nang imong kuan bay no. Ako ang screenshot sa mo to mura kog nakakuan ba mura kog napakog ba. Noon sa no ako kang suwayan no. Pero akong gitan-aw akong mga bahandi nga bit-bit og galon ang usang gamatiting inosente kayo. Gabit-bit og pitsil. Mura gikumot akong dugan mura di makaya. Mato kong nauna ato. Sa kaya baka nako ni. Ana akong giingnan ko ni nanay gianana niya akong abaga na. Sulay lang dito apply. Dayon wa ko'y kwarta ato 50 pesos. 50 pesos akong kwarta ato gibili na ko ang mga bata. Adto ko sa munisipyo. Suot ko sa to kung suot ato color puti dayon naam ko karsones nga mga po opisina pod. Sa to ko isuot nga nagkuan ko ba nagsinti pod kunuhay kay basin di ay kining apply kinahanglan og maayo ang suot no. So munisipyo gud pag-abot ito tana din ko pag-abot sa munisipyo dapit diri sir ma'am dapit diri ang naiga hiring kuan gi-recommend ko diri sa akong kuan amo ang konsehal nga si Constancia kay lamang pud sila si Constancia sige dito sa taas ana ito pangutana dito na liko lang dito ana naminaw lang ko sa mga kuan sa sus Ginoo kay daghan pa man pangitaon di ay mapay mga ID mga unsa diha mga 50 pesos ra kong kwarta plitihan pa 20 na 30 pesos na lang nya gutom kay ko ato. Nya ang ID pila ang ID 35 kulang kay kwarta di akong gihimo ay 20 man pamliti pa uli 15 na lang nya 35 man ang pa-ID nga pang passport ba pang passport mo to nga niuli na lang ko ang katong 15 pesos nga sobra nipalit ko uyap balik 5 dayon mga sari-sari nga utanon balik 5 then pan pod balik 5 mo to bay. Ako jang gi-budget ang 15 pesos nga sobra kay 20 man pamliti gikan og Patudan gikan og tubod pa ingos Patudan to dayon balik ko kinaugmaan dito na ko nakapa-ID no kay na may kwarta ni hangyo ko dito sa buhoan sa amahan sa mga bata ni kuan ni hangyo og kwarta dito hangyo sa gatos ito nanaki sa gatos so nakapa-ID na ko sa patong mga Xerox di anang mga adlaw nana dito ang mag-interview nga si sa ganito nalimot mo sangan basta ang wala ko malimti si Ma'am Virginia Turion o si Ephraim Hilig yan sila mo mga staff sa Cagayan pa sa una no so nalimot ko ngalan ni mo bay mag-interview sa kuha
So mao to iya akong interview na pwede kuno kay kumukuyog dayon niya pa ingon Cagayan. Kuala kapaspas ba ani no manto na dayon ni Cagayan di ay. Mao to dayon ko nga dili lang sa kaha kay wa pa ko kwarta. Anak ko kay apil man ko ato sa unsa gay ni mga kuan apil man ko ato sa nga na yung mga nagkuan din ha sani mga loan bitaw. Nya naman ko'y savings ato. INC man dagay to. Aw, singan pastilan hawa na kung na gid. Nya naamon ko'y savings ko dito di. Ako na lang gi-withdraw akong savings naka-withdraw pa ko og 700 ka pin. Mo to akong gibalon pa ingon sa Cagayan. Moro ti kwarta nako ingon sa Cagayan by kisa ni by Berna Luquias, Lubay Berna Luquias pasti lang karon pag ako makita ang imuhang mensahe bay no, imuhang comment. Pakigreet di ay tuod ko sa akong pinanggang amahan nga si Virgilio Luquias Senior sa iyang adlaw nga natawhan karong Pebrero 1 bay. Belated na lang gini sa imuhang amahan bay no. Nga hinaot ta bagyud ka nga mabasa na ko karon pag ako pasaylo ay ko bay kay gilain gud ako nga pamati no, pamatsyag ani mga miagi mga adlaw. Uto nga karon ginako bay belated happy birthday na lang sa imuhang amahan nga ang si Tatay Virgilio Luquias by Berna Luquias. Long live and hinaot nga tagan pa og daghan pang katuigan sa iyang kinabuhi. Hello usab kanimo bay Mariat Kahis Umaging naapil man diri sa kuan. Hello usab kanimo bay ni Lisa Marimon Mara. Unsa ni sige ra ba jud og tan-aw imong video kay masige katawa akong usa. Nagsilos na gani akong bana kay di na ko siya ma-replyan kay nagsige lang ko og tutok sa imong video. Ayaw po na bay. Kuani reply gid na imong bana bay Lisa Marimon Mara. Akong video na aram na kanunay ra man na magpaabot no. Salamat kasi imong mga pasiaw wala po sa payan bay wala ko gadahaw nga malipay sa mga pasiaw na. Shout out na lang ko sa mga Mara og Marimon family sa Sandingan Luon Bohol. Mag-atang di ko bay salamat. Di ara bay shout out na ako ang imuhang pamilya nga ang pamilya Mara og Marimon family sa Sandingan Luon Bohol bay ni Lisa Marimon Mara. Daghang salamat din tanan mga bay no. So mao na to sa ink man dagay ito sa to nga loan ay kay nakalon ko kay na maligya lagi pud mi sa kuan sa eskwelahan diha doos patudan. Maligya mo ko diha din to mga bisag unsan lang ko mga pambaligya diha pero kansi kay daghang kay mga bata diha mga kuan mga mangisnat ba li ka dinhi ka kanay mong palit da pikas na nanguot si mga baligya kay wala bitaw sarado narami sa lamisa daghan kay mga tikasan di mga estudyante bitaw nakabalo na sila kinsa to pero okay ra gyapon na kaluoy sa Dios wa man gyapon may pasagdi tud karon so taas naman yung video di mabay so mo na ni asa nang terapit dito continue na lang ako ni part 2 no. Itaas ni kayo ang video and daghan kayong salamat ninyo tanan. Kinsa pa ning uban bi ato ning Abasinia Mansila Galon. Dilo po makalingaw jud kay mo tan-aw sa mga videos makawalos problema buhakak unlimited kaayo. Unta imo ko ma-shout out sunod from Cagayan de Oro City. God bless diha. Hello nimo bay. Avancinia Mansila Galon. Hello usab kay Chris Ruby Batikan Makasait. Hello inday ka malingaw ko sa imong mga video next video pa shout out pud ko from Canada. Hello nimo bay sa Canada Chris Ruby Batikan Makasait. Kay Martinez Azon hello inday kamusta ganahan gyud ko sa imong programa si kutan-aw sa mga video magalingaw gyud idol ta ka inday ay salamat ha mahawasan ko sa imong mga comment ba. Ganahan kay ko mag-challenge ko og samot Asnia Alkayat hello sa kanimo bay. Unsa ni kinsa pa ning uban asa na ko dapit hala ka hello usab kay Angie madi Angie agoy makalingaw jud imong mga post inday kab daghang salamat hikatulo akong luha sige katawa nimo palihog mention akong name ba sa imong mga video
Angie Glory Wo diya sa Taiwan. Hello ni mo bay. Kay Vixan Pilamari, hindi kabkab, salamat sa imong awit sa dihang naminaw ko sa imong awit ha. Nahinumdum na ko akong mama nga nawala na to ana sa kamot sa Ginoo. Nagtulo ang akong mga luha, dili mapugan kay kung magpadulong na ang Christmas na gani mo dayon iyang kantawan. Salamat Inday unsa akong gikanta ni wala ko limot ako. Hello sa primay Janet na Sanitigan. Hello daghang salamat yung tanan ha. And sa wala na ko mabuyag-yag masibya ning kawanangan pasaylo wala yung taon ko ninyo ha. And unsa ni manginaot ko nga abot ra gid ang panahon nga masibya ra gid nako inyo ang mga ngalan. Asa tong nang luod diri ako sa ning pangitaon be. Na inang luod din ni ba nga kanus apa kuno nako siya matagad asa naman to iyang kuan wala ka daghan-daghan na gid ni akong na kuan din hala asa na madapit basta daghang salamat gid niyo tanan sa walay unsa ni sa walay hunong pag-atang ning video na ko intawon kay Ler is lisod bang kay nga basaon ni ngalan nimo bay LLYHR Isyu liram nosni. Hello bay, hello kanimo bay ayan. Nako anati ka ha. Og ingon man usab kay Lairian Om. Hello nimo bay o di ara na kuan na nako ha nalilian na nako ang imong ngalan. And ang salamat niyo tanan. Padayon lang gyapon ta bay. Tutong tumong ni kalibutan na. Ipaningot ko. Bahalag magkinaunsa basta ang kilay wala na purma. wala na unsa ni wala na pantay ni baga kay bigas okay ra ni ato lang panaon sa kalo nya dapit daghang salamat magluto na ko murag nahuwasan ko karon daghang salamat tanan yung mapag-ampo pangaliya ug kanunay lang tang padayon sa mga mahiton mo ning kalibutan na bay basta kay salig lang natin tanan salig lang nato ang tanan sa kita saan kaya nato ni gamay kamas na lang makabuntas pinising line na ni kay unsaon man gyud nya mo naman gid atong kinabuhi na kinabuhi sa OFW mo na itong kinabuhi mo na nagitagana ang kinabuhi kanato sa tunay ning dawaton panggaon nga ug maabot ra ang panahon na unta maabot ra ang panahon nga makalingkawas na tani mga kalisod kasakit dinhi nga dili gyud sayon ang kinabuhi dinhi may usara ta mabisan do na tay mga balatian nahala bakong bangon tikangkang gid kabad kamas kamang hawid-hawid na lang ani kuan gianan sa kuan hagdanan hawid na lang para di matumbag yung kamot yung kaon yun silan sige lang kay namahaw na ko karon mamahaw na ko maniudto na ko manihapon na ko pa di na ko mapasmuhan pasmura na gini ako kuwang ni sa habab ni saan man nga anad-anad naman gyud og kanang usa ni anad naman gyud og kaon nga tagsa ka planganita tagsa ka planggana tagsa ka liro kay iusa lagi kay kani laging salig-salig bugay ko galingon no nga puthaw gyud di ni madutlag sakit lagi pero wa na naningil gyud ang akong lawas naningil lagi sa akong utang sa akong utang sa akong pagka sa akong pagkabigaon gyud akong lawas nga kuan na kay ko kanang sa ni abuso na kay ko sa akong lawas mo ni naningil na siya karon so salamat gyapon ko kay okay na ko no sa kaadlawng paway okay na siguro gamay bahulay sa daghang salamat yung tanan medyo taas-taas na pud ning video nako dan salamat kini hindi kabkab ang inyong naisarang maestro sa Facebook gihimong radyo